Sausa ka Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niiling handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Ako si Lara. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysaya nga akong kaagi, paliw pagtugtog sa awit kinaguluhan. Flowers. RMN Drama presents Handumanan Sausa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Gato matatampo nagdasingan nga Lara. Lara, mga pilang sad kabuan pero wa pagiti ka madasa mo. Ganahan ko nga makilan sa mama nimo. Sige. Kanus aman. Oh, Marco. Dili ka strikta si mama nimo. Gikulbaan man ko. Ay kulba dagod. Buta man akong mama. Oy, di ano man di ay mo, nak. Ma. Oy, di ano man di ay mo, nak. Ma. Si Lara day akong uyab. Lara si Mama Violeta. Hi, tita. Nice to meet you. Diretso mo din sa kusina kay nagluto ko para ninyo. Mao ba? Maayo hinuon kay buutan di ang mama ni Marco, nak. Lagi ma. Gaan kayo kung buot siyang mama. Mao ni importante para at least kung kamo mangyud gani ang magkadayon ni Marco, wa kay problema sa inahan sa imong bana. Mama said, uy, ba naman sa dayon? Ay, asa man day na padong, sakto naman mos edad. Naamoy mga trabaho, di ba? Ay, panahon na tingali nga planuhon ninyong magtukod mo og inyong kaugalingong pamilya. Ma. Sakto sa mama nimo. Panahon na nga magtukod tagarong kaugaling ng pamilya. Ha? O, ang sibot mo ipasabot? Magpakasal na ta. Marco? Mahal ko nimo, di ba? Siyempre. Pues ugma na yun. Mamayan mi ni mama sa inyo. Aron magpakasal ta sa labing madaling panahon. Muna, babe. Okay ba rin mo nga anin na lang puyo si mama o ba na to sabay? Nga nang dilikod, babe. Inahan ba yan mo? Salamat, babe. Salamat sa pagsabot. Maayo gani kay nakaumagan kog buutan o nya gwapa pag yun. Ikaw, good ma. Salamat kaayo nga inyo dyan kong ipapuyo din sa inyo, ha? Mawi ka, sumauwi. Pamilya na baya ka? Day, yan ako. Oh, Marco. Milagro kay sayo karon. Dili mo yung balita, Lara. Ha? Nga naman. Wala ko'y trabaho. Unsa? Nagkuskating ang kumpanya nga akong trabahoan, ma. Unsa? Oo niya, dong. Unsaon man karon? Oh, mangita kong trabaho. Oy, hala. Una, ikaw gingna na ikaw ba'y mabuhi sa mong banaw sa iyong mama? Anak, cute. Pero okay naman sa day, uy. Umilya man na ako. Basta pa, ako man mo na yung trabaho. Awod. Ito ba sa nila sila ni ha? Pero sa ilawan mo. Nay. Ay, naman yun, uy. Kakatag pa din is kusina. Mau pag pag-abot na ako din sa bahay gikan sa kapoy nga trabaho. Unya nag-abot na ako, nagkatag lang. Masyaro, huwag yung makahipo si Marcos ilang kinanaan din eh. Ay, napay mga bulingon na mo. Nagtipon loob na.
ko ganahan malihok eh. Kapoy. Pero Marco, babe, dili sa maayo nga ikabot pa na ako din sa bay. Ako pa may masunod siyang kikanan. Kapoy ba ako gikan sa trabaho? So, sa man? Imo nang ipanawag na ko karon? Ngawa ko'y trabaho? Wa ko giingon, ana. Ang ako lang magtinabangay ta din sa bay. Lasa na ni mo eh. Rikig ikaw may duli trabaho ron? Nga naman eh, o sabay na itabo din eh. Ha? Anak Marco, anong nisakag imong tingog? Naunsa man mo? So, gilim ko siya. O, pag-abot sa trabaho, yaw-yawan din ta. Marco, naon sa ka? Wag mo masabtan ako punto? Ayaw sagit-sagiti ang akong anak ha? Kay wakay katungod nga mingon anak nga niya. Oh, ma. Oy, naon sa gudi ay. Ay, mauliki. Sa una, buutan kay imama na ako. Pero nausap naman. Kung naami lalisan si Marco, mulaban gid siya. Unya, mag-apil-apil. Unya, ikaw pa mo'y nanarbaho, day. Ikaw pa may mulihok sa bahay, ug manglabas silang sinina. Wala man tani kaso na ako, day. Kaya again, pamilya sila na ako. Ang ako lang mga... Bisan sila makinan-an na lang gani unta. Makahipos sila. Dili pa, ako pa mao'y magsunod. Ay, kapait ba yung anak, uy? Pero sa tinuod lang na ino, muro mo kong nagbahay ani akong kaminyuon. Oh, sa day? Maayo man agad si Marco pag una. Pero karon, nagkatapulan na. Ultimo gani siya pang bisyo, ani pa mangayo na ako. Oh, kawawa ko na yung ayaw na tuhod na. Saman, di gid makabadlong yung mama niya. Di man. Gitolerate sa niya. Ay, ala no. Hi there, ha? Oh, oy. Hi. Ay, ito si Wayne palang imo, doy. Di ka tingali ka maproblema ron. Day. Dako bigay na gusto ni mo si Wayne, doy. Magsige bang yapon ang pangumusta ni mo, bisag minyo na ka. Ha? Kinsa ning Win, nga magsikigri ako heart sa imong post? Kauban na ako sa trabaho. Kauban o imo ning laki? Mahimo ba, Marco? Gamay butang imo mading mo ang issue? Oy, nga naman di. Nga giaway naman sa di mo ang akong anak. Imong anak ang badong nga, ma. Gamay butang imo ang tag-issue? Oh, mutubag na ka na ko ron. Uy, ay ginana ko ina, ha? Kahilas ba ni mo? Ako ba karon ang hilas? Abi ni mo, Marco, gikapoy na ko. Kapoy, ikang dadon. Tulo pag ganit na to ay gatong kaminyon pero bugat na kay kapara na ako. Unsa? Gikapoy na kong sunod sa iyong agi. Sa iyong agi rin sabay. Imbis mangita kang paagi, nga makatrabaho ka aron na ako'y kaabag din sabay, pero mas busy kasi mo bisyo. O yun sa, kada bisyo ni mo, arita mangayo na ako. Habi ni mo, mas mayo pa siguro magbuwag ta. Oh, sige. Ganahan ka magbuwag ka? Sige. Nagtuo kang pugan ka. Dili oy, Lara. Mas makakita pa kong labaw pa ni mo. Marco, We were good, we were gold. abigin ako pugan ko niya tumigayon na. Pero wa man. Kapoy man di ay kung ikaw ra mismo ang magdasa o sa karelasyon, no? Maayon nilang gani kay wa kami anak. Human ato, ako ni hibawaan nga naginom-inom sila kuyog iyang mga barkada. Og ang sakit, kay naa siya babae nga tapad. Og nahibaw mo unsa pagimasakit. Naa ang iyang mama sa tapok nga murabag okay ra para niya nga nailaing babae ang iyang anak. Og dito ko nakaamgo, nga wa gid ko'y bili para nila. Sakit ang mabinuangan pero mas lami sa feeling nga makamatakas ka matuuran. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Lara nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga regalohan, flowers. I can promise some flowers. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ubos sa redaksyon ni Priscilla Regadas. Kamausap mga higala at mga sukin paminaw kinasingkasing pangkidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi